Mandawi City LGU mudangup sa ARTA kon Anti-Red Tape Authority gumika ni ining giingong wa pag-aksyon sa endorsement sa mayor sa bagong city treasurer. Ang report ni Nico Sereno. Busy karon sa daghang mga kliyente ang Mandawi City Treasurer's Office. Kada buwan sa Enero, atul sa panahon sa ting-renew og business permit, mudagsa ang mga tao sa maong buhatan. Samtang ang uban, bayad sa buhis ang giasikaso sa maong opisina. Pipila ka buwan na nga walay permanenteng city treasurer ang Mandawi. Oktubre na bakante ang pwesto kay mudagan sa eleksyon ang kanhin nagduma niini. Kasamtangang midala sa opisina si Assistant City Treasurer Julie Ballesteros. Siya sab ang giendorso sa posisyon ni Mayor Glenn Bersede, kundiin misuwat na siya sa Bureau of Local Government Finance o BLGF kabahin niini. Sa news forum ni atong Disyembre, gipadayag sa mayor nga duna untay laing mga giendorso o gipapirmahan kaniya nga mga pangan muhulip sa posisyon tagalaing lugar apan wa niya kini pirmahi. Tinguha nila nga si Ballesteros ang matudlo sa pwesto. Apan sukad kuno Oktubre, wala pa sila tubaga sa BLGF kabahin sa maong endorsement. Or if they don't want to approve Ma'am Julie, they can just always send us a letter denying our endorsement. Nagtinguha ang syudad, musuwat og magpatabang kabahin niini sa Anti-Red Tape Authority kon ARTA. Mangayog katinawan nganong wala tubaga sa BLGF sa ilang endorsement. Kay pasabot sa city administrator, dunay prescribed period unta kundiin ang gisuwatan nga government agency mutubag sa komunikasyon. 7 days og simple, 30 days og complicated or complex. Simple naman ito nga mo. How many months has it been, attorney? I think October 17, nakadawat may og copy nga na-endorse. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.